So mayong gabi Luzon, Visayas, and Mindanao, no? Kumusta man ang ato ang combinations, no? Ang resulta, no? So resulta na ganina mga kaswerte. So 2 p.m. 313 and then 295 5 p.m. and then yung 207, no? Na 9 p.m. kanina mga kaswerte, no? So grabe, no? Ubay-ubay o bidding na nanggawas mga kaswerte. So labi na kining gitawag na 207. Okay, so ugma kung bati ta mga kaswertes natay bago na hearing combinations, no? So ang atong hearing combinations mga kaswertes natay duha, no? Duha ka hearing combinations. Okay, so una natong hearing combinations is 745, no? So mo ni ato ang init mga kaswertes, no? Karon 745. Ang ikaduha is kining 253. Okay, so ang nindot mga ka-shortest o init mga ka-shortest, no, is kining 745 nato, no. So 3D na STL mga ka-shortest. Okay, so pag mag-slide ka sa tuang 745 mo aning 9C4 mga ka-shortest 795. So kanara ang atuang hearing combinations mga ka-shortest pag mag-slide ka sa atuang combinations. Okay, so sa wala pa din naka-subscribe sa tong channel, no, please subscribe mo sa ating tuwang channel and hit nyo notification bell mga ka-shortest tungod kay wala lang ta diri naghatag, no, og hearing combinations kundi naghatag tawag mga tutorial guide mga ka-shortest sa pagguwa sa 3D Lotto na STL. Okay, so again 745 and 253 tong hearing combinations 3D mga ka-shortest na STL. So kare arita sa nangayo og kaniang doble og eskalera mga ka-shortest, no, ugma, no. So katong nangayo sa tuang eskalera mga ka-shortest, no, mo ni atong ikatag na eskalera na guide mga ka-shortest, no. Okay, so katong nag-comment, no, katong nag-message sa tuwa, no, sa nga tuang eskalera. So mo ni siya 756 and 453 mga ka-shortest. Okay, so mo na siya ang tuang base sa tuang angle guide mga ka-shortest, no, na eskalera mga ka-shortest. Ang atuang double, no, mo ni usa mga ka-shortest, no, 440. Okay, so sa nangita og double, no, natay double na 4 and 0 mga ka-shortest. Okay, so wala pa day nakita sa tuang guides mga ka-shortest, no. So mo ni siya mga ka-shortest, no, same lang yapon og unsa nga tong name sa tuang FB page, same ra gyapon sub sa tuang channel mga ka-shortest. Okay, so natay mga daghan rin na mga tutorial guide mga ka-shortest. Ay mo lang button nimo lang i-click ang kining mismong video, makita na nimo ang mga tutorial guide, no. So gitatag sa kini, so ato ning example, no, kining uploaded nato na all draw angle guide para ugma mga ka-shortest. Okay, wait lang ha. Okay, so arita sa description mga ka-shortest ato tang stop. So yung buhaton mga ka-shortest ari lang mo sa more than sa may description, no. So mo ni siya. So i-click niyo diha mga ka-shortest, no, makita niyo yung tuang mga guides, no, tanan na guides mga ka-shortest, no, sa 3D Lotto and STL, no. So natay daghan rin na guides magamit sa ninyo labi na katong mga baguhay lang nagsugod, no, og compute or naghatag po sila og mga combinations through analyze mga ka-shortest, no. So tamang paggamit ng shortest angle guide natin diha mga ka-shortest, basic computation, no,
Okay, so daghan ta mga tips mga ka-shorters, no? So kung nangita ka calendar guide mga ka-shorters, nasa tay calendar guide, no, 3D lot 1 steel, no? And okay, so dre 11, 12, 13, no? So actually daghan ni dre atong guides mga ka-shorters, pwede ninyong i-check and kung ganahan mo sa mga guides mga ka-shorters, no? TBT guide or TT guide, no? So combinations lock tips mga ka-shorters, no? So daghan ta. Okay, so yung button mga ka-shorters, no, mag-try tag click na isa lang. So kini atong i-click mga ka-shorters, pag click na diretso na ka sa mismong video na mga ka-shorters. Okay, so muna ni siya natay tutorial guide mga ka-shorters, no? Tutorial guide ni siya mga ka-shorters, no? Sa ato angle guide. O so wala pa din nakakuha sa to angle guide mga ka-shorters, so pwede ka makuha sa to ang guide sa ani. Dari sa kilid mga ka-shorts na ni siya date and mga previous result atong gi example lang ato ang guides mga ka-shorters. Okay, so mo ni siya sa ganahan ng mga ka-shorters and ayun natay total views na to 11,000 mga ka-shorters. Okay, so kana lang mga ka-shorters ang atong hearing combinations and good luck po, no, for the next draws mga ka-shorters.